Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Dear MOR bosses. Ang bosses nga nag-ingon sa ila nga mangayo na magpasaylo oy. Sakto ko Master Pops ba nangayo sila pasaylo sa pamilya ni Jay. Walay taon na dili makapasaylo Master Pops. Makapasaylo gali ang Ginoo kita pa kaha. Gatuora Carlo di ay ni kita pa kaha nga tao lang. Okay. Sige. Carlo di ni Master Pops, greet na lang pud ko sa mga kauban na natulog na sa kahadlok si Kevin. Master Pops, adlok ka sa drama oy. Sa man jud nila Ivan or Ivan o Teo. Nanong ila mang gitripan si Jake nga buutan manunta sa ila. Mayra sa mga bully. Pagbago na mo mga bully diha, pagbago na mo. Kaya ako nagbago na pug ko. Ginabuli ko sa una, unya karong college na ako na po'y gabuli-buli nga kina joke nga makasakit sa uban, so ako na nang giundangan. Say na lang. Wala gyapon undangi. Anyways mga kapamilya, if naamoy gusto nga i-share sa ako about sa story na ba mo'y kasinatian nga medyo relate sa story o kung naba mo'y na-learn sa story kanang wala pa nato naibawan nga na-learn like kabulo naman yun ta nga dapat nga itagpasaylo kung guilty ta o kabulo na ta na. Huwag na natin yang sabihin para lang magka-greet lang ta. Kanang lahi nga kasinatian nga gusto nimo nga i-share sa uban nga wala pa na mo nadunggan. Okay? Kanang sure ka nga ikaw ra ang naka-feel ana or sure ka nga talag saray maka-feel anang imong gibati ron or imong kwento ron. Itawag ka ron sa 0995-335-2093 para ka na kuan ka ng para makabuluhan ang atong gabion na, di ba? Para namin matun-an. Dili kay tungod lang kay greetings lang. May uban diyan nga mo greet lang si ipag-greet na lang nato, di na nato ipa-share. Di ba? Ikapilan na, di ba? Ikapilan na ng mga migs. Sabi na sa mga Dear MOR fanatics nato diya. Always na sila niya. Way pulos gitong atong color Master Pops. Text ra ba na sila dani musumbong Master Pops, iop na. Kay igora man day mo kuan. Igora mo greet. May na lang uban bitaw kay dili magpaila. O dili sila magpaila, di na kay sila mo greet. Pero mo share gid sila, no? Sa ilang kasinatian kay gusto nila nga makarealize tag something. Sige, tawag ka ng 0995-335-2093. Ito na, may caller na tayo. Hello? Hello po. Ay, may gabi kinsa na Ivan. Ivan. Asa si Jake Ivan? Imong abay? Ban. Oh, Pila edad ni mo, Ban? 29. Mga 29. Nakarelate ka sa story na to, ron? Master Pops, nakarelate ko. Asa nga part ka nakarelate, Ban? Dito sa Ibuli. Gibuli. Ban, pakilayo lang sa electric pan palihog. Kay klaro kay electric pan imong abay. Okay na Master Pops. Sige, Ban. So, kinsa ang nagbuli, Ban? Akong mga classmates sa una, gibuli ko sa una tapos. Pila edad anay nimong? Ah, Pila edad nimo aning ginabuli ka?
19. 19 ka, unya sila pareha ra edad. Oo, pareha lang gid. Ngano kahang ginabuli ka? Ginubuli ko sa una kay hindi magkukay na mo yun kay ako akong mama. Tapos yun nga, bayot daw ko. Tapos? Mo tong Pag inom na wala ni mo na kaya. wala na ako na kaya. Naunsa man ka? Ban. Sayang na off man mo ban. Hello, may gabi. Good evening. Hello. Hello, kinsa niya? Si Pao. Pao. Babae, lalaki? Female. Female. Pao, apila edad Pao? 23. 23. Paulo pagbuntag gabi Paula. Ngana tingali. Hinay sa gamay atong radyo Pao kay murag gakadunggan ako akong self Pao. Sorry. Hello? Okay na? Sige. Pao, isa ka sa mga guilty na kay na buhat sa una or ikaw ang kuan? Guilty. Guilty ka. Unsa may kanang nabuhat nimo nga medyo mo ba ni siyang time nga kanang di ka katulog ana? Ay, bata pa ko ato kay Unsa may naitabo? kanang kuha na kong kuhan. Gibuak na kong sis kanang lugianan sa kong nanay. Oo. And then, unsa am dito sa imong nanay? Kanang nanay siya. Wala akong itugan ato nga time na kung sino nakuha sa iyang lugianan. Oo. And then, Antod karo pa siya kabalo. dayon nakaapekto na sa iyang kinabuhi wa. Ha? Naapektuhan iyang kinabuhi adtong gikuha nimo iyang lugian? Gabing kuhan kay bayad na to sa kuhan kanang mga utang. Pila day tanan? Mga 600 yata. Tapos gigasto ra nimo Oo. bobot. Okay. Sige, pag sorry na sa imong kuan. Sorry tayo. Kung nang wala kabalo. Di ko alam yung lugianan. Wa nimo bayri ron, grabe siya ron sad 600 naman to. Wa nimo bayri? Gatigaan ako siya pero siya kabalo sa to siya. Na. Wala gyapon ka nag-sorry niya na. Saan niya pagpasaylo nimo na? Lain kay ka ba? Lain kay ka. Hingna karon, asa man siya ron na di ang tulog? Natulog na. Palihog ko pukaw. Dili nimo pukaw na. Alay nay. Napukawa siya. Dili siya kayang kagok na kayong. I-try sa. Wow. I-try sa. Sige na, i-greet na lang. Greet ko sa pamilya sa nakagaling ang mga friend ako na kanang gikapoy og labas sila di na sa sulod nagigda na. Apoy. Tapos? Radio. Umato siya. Ano to na, katura, Gan salamat, ha. Umapen ako sa tablon. Ayun na, katura. Ayun na. At para yan, pakaayo mo. Ayun na. Dagan na kaayo, Alain man, dagan kayo man. Pa-request ko. Ay, mo request pa siya na. Request ko ni Kuan.
Si Ivan, si Sus mo, Story. regards pag yun na. Sus mo, request na, regards pag yun. Grabe na. Ivan, ug kuan, itong pero si Mickey, marigat sa isa, duwa. Nalagi. Kaya namatay ng isa. Nawalagi. Kato lang duwa, tagsa mi aso. Lagi, magpapansin lagi di ay, nanawag mo di ay na. Ingnan ko pa lagi. Salamat na, babay na. Napagyapon siya, napagyapon. Na, lain kayo siya, Paula. Salamat, Paula. Na, lagi na. Tawag-tawag lagi na, para lang magpapansin lagi na. Lagi na eh. Lain kayo sama. Nakakaiyak naman ang story, nakakalungkot, nakakaiyak. I realize na hindi pala lahat ng maging kaibigan mo maasahan at saka mabait. It's me, Riza May Rivera, dari sa may Bulwa. Kuya, dili man ko makatawag. Uy, wait lang ko sa akong Rivera family, Tejada family, Mendoza family, Rama family, and thank you na. Mora to. Mainaon. Ay, pikas na tabi. Master, kalay man na imong color. Na, ayaw, wag kuan, ayaw, ibuli ang color na. Oh no! Hello, may gabi. So, manggabi, Mr. Poop, May gabi, Brad. Saan eh? Randy. Si? Randy. Randy? Oo. Katong igsuon ni Santiago? Yes. Na, igsuon da ni naminaw na. Di ko ganahan. Randy, na guilty pug ka, Randy. Medyo. Sa una? Oo. Tinuod ba? Tinood ba? Tinood. Sa una? College ka? Unsa man? Kano sa ni tabo? Ang dugay na ni Mr. Poop. Mga unsa ka dugay lagi katong college ka? Yung high school pa. High school pa ka. Barkada ni. Oo. Nya, Mr. Poop, na nakasala ka. Nung dito ko sa Manila, Nakasala ka sa katao? hindi naman masyado nakasalo. Ano? Di kami magkasinabot na. Nagtawag-tawag, hindi marunong storya man. Lain na ay. Good Master Bobby, na ako'y nasitian. Katong buhi pa akong igsuon nga sundalo, pag-assign niya sa Iloilo, nag-promise siya nga magbakasyon siya diri sa CDO, palitan ko og sinelas nga bata sa barter, then motoy itabo, wala na siya. Pagsugo sa akong igsuon nga babae, kuhaon ang dede sa bata sa balay, nananhaw man to siya silingan, Pag naog ko sa balay, na ako nadunggan, gitawag akong ngalan. Paglingin ako sa ngit-ngit, maudjud to nakita na akong igsuon, nagtindog, nakaputi, kabarong, mao nidagan og nakaluksok ko sa hagdanan. Nagpakita siya para siguro ingnon ko niya nga wala niya natuman niyang saad. Nagaipunan ko, greet ko sa akong mga anak. Tanawag balik ang hagdanan, basi nanay chinilas. Na wala. Nain kay wala na chinilas na. Hindi naman marunong magsalita. Sige, tumawag kayo yung marunong magsalita, yung may katuturan na sharing ha. Kasi alam mo naman, marami tayong mga manloloko na caller. Gusto lang mag-greet. Guilty kayo ko sa panahon nga buhi pa akong lola o lolo kay sige ko panguha sa lain sa halin nila. Kung nawala na lang sila, wala jud ko nakapangayog pa saylo. Tell you this. Greet ko sa Nadaran family. Thank you. Ay ko kang May diha. May! Maying gabi, kuya. Pwede ko
magpa-on air sa akong number dili. Magpa-on air lagi na, magpapansin lagi na. Lainay. Sige, tawag ka 746. Si 746 atong ipatawag, ha? Ako meron sana pero hindi naman makatawag. Ay! Sorry, hindi din kami makatawag. Okay, tawag mo 0995-335-2093. Kanang dili binuang. Please lang na. Binuang na po ni sila na. Hello, may gabi. Uy! Gundakan ko na. 56. 11:56 na. Wala na tayo igong time. Last caller. Hello? Hello, may gabi. So, Yes, kinsa ni? Miguelito. Si? Miguelito. Miguelito, tinuod na imong istorya sa amo? Dili tinuod, di ba? Alam niyo na mga pamilya, kung kamo DJ Dani, makaulit mo ingani baka nang sayang kayo ang oras na to. Wala na tayong igong tayo mga pamilya. Reject na nako ni tanan atong mga mutawag ha. Pasensya na gyud kay wala na kalas-kalasan man ang atong oras. Pasensya na. All we have to do is say goodbye na kay 11:57 na. Magsayo pa ko ugma. 9 para sa Kutaw Question. Na may mga callers nato nga na sige lagkuan Dani magpapansin man na. Tayo igong oras mga pamilya. This is Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, wag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang ganda i-comment, wag ka nang kumoment. Bye for now. See you again tomorrow 9 sa atong Saturday. More sa umaga. Kutaw Question. Before mag Jesus It OPM sa 11 pa yun sa 12. Then mag MOR Presents na dayon ta. Sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong kilikili. Ready? Ready na? Kiss ko be? Ready? And I'll be leaving you with a quote gikan kini sa atong drama. Sigilanon ni Theo gayang mga amigo nga si Ivan og si Jake. Sumalangit nawa ang kaluluwa ni Jake. Hashtag Dear MOR Bosses. Ang tanan sa laman mapasaylo. Kung naalang sila'y kaisog nga muamin.